Sige, para sa... Mura ra po na siya glaki ba pagka nang nagmakasala o mag-sorry, dapat mag-uhon dili kay usabon. Pangutanan ako, unsa kay purpose karon sa Ginoo, nganong naamata diri sa kalibutan? Na may idea? Ikaw, ma'am. Ikaw, ate. Wala kay... Kabalo ba ka sa purpose sa Ginoo, nganong nakakadaliya? Wala. Ikaw kaya? Wala may idea? Kanay mo cellphone, ma'am. Unsa'y purpose, ana? Nganong nakakana? Para makakontak sa family. Unsa'y purpose, ano yung bag ni mo, ma'am? Sadali nga istorya, naagay purpose ang Ginoo nganong naatadris kalibutan. Mabasa na to sa Isaiah, no, si Prophet Isaiah, siya ang gigamit sa Ginoo nga masulat ni. Gingon riya, "Everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I form and made." Pasabot, gi-create daw ta niya para maghatag og glory sa iyaha. Pasabot sa glory, imo siyang pasidunggan, pasalamatan, daigon og ituboy. Karon na-clear na nato, nagibuhat ta sa Ginoo para maka-glorify sa iya, makadaig. Ang atong kinabuhi ba naka-glorify sa Ginoo? Kaya nga ni Manggod, kung dili ta kabalon sa purpose sa Ginoo sa kalibutan at naata diri a mga impierno ta. Nakay kutsilyo in purpose na paghiwa pero ang gamit nimo kay pangdunggab. Ingani pud na, kung dili ta kabalon sa purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi, mamali ta, maimpierno ta, malaglag. Wa man gyud ta nakahimaya sa Ginoo. Ingon diri sa nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Nahilayo sa himaya sa Ginoo pasabot tungod sa atong sala. Nahilayo ta sa himaya sa Ginoo, wala ta naka-glorify sa iya, ha? Di ba na ay ginatawag na to kasulbaran? Ang sala man good problem na to, na big problem na to, na kay di gyud ta kasuod og sa langit. Nahug na siya babag na bisan ingno nimo na makasuod kog langit pag imuhang kuan ba expectation na makasuod kog langit. In reality, pag abot day sa panahon na gihukman na kas Ginoo, di kasulod sa langit, mo na realidad sa tao karon. Wa man ko kabalo sa inyong kinabuhi karon kung naa na ba ta sa tamang na nabuhat na ba nato ang purpose sa Ginoo. Kay kung dili man ko ta kabalo, ni delikado gyud ta. Romans 6:23, kuya, palihog ko. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Tanan ta nakasala, pero naay sala na di wala na pasaylo. Ang ato mga sala baro na pasaylo na ba? Kung automatic kalit linog, pirting kusugang linog, kaontag kalit sa Ginoo. Kung naa kay sala na wala nimo na duol sa Ginoo, na inulsulan, impierno kita. Gingon dia sa gipadayag 21:8, palihog kog basa, ma'am. So kanang mga makita. Ay sorry. So kanang mga tao na ah, sige, tagaan tagag tayo, ma'am. Ay hunaw na, ay safe lang na ay tuan lang ato ang ipangutanan ng balik sa kanya. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikihilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, o ang mga tanang bakakon, itambag gayod sa linaw nga kalayo o sa asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ay, ikaduhang kamatayon. Mao ni ang ikaduhang kamatayon na gisgutan sa Bible. Ang bayad sa pagpakasala, kamatayon, impierno. Nya karon pangutan-on ta mo, makasod ba ta karon sa langit? Dili kung may sala. Ikaw, kuya. Ikaw, ma'am. Ikaw, ate. Sama man ni Ron, impierno lang ta ni. Mano na lang na mo, ma'am, impierno yan. Dili na ko yung mano. Ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios na mao ang kinabuhing walay katapusan. Gasa siya, wala siya bayad. Mao na nag-share mi sa inyo, way bayad. Kung may magpabayad, fake na siya. Di na tinuod. Libre yun ang kaluwasan. Ang kinabuhing walay katapusan, everlasting life, mao ni pag namatay ta, dito ta sa langit, pasabot ana. Anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Example, si Jesus Christ ni, naasaya ang everlasting life. Example, mauning everlasting life. Naasaya, ha? Ang nahitabo karon tungod kay nakasala man ta, wala ta nakadawat sa gasa sa Ginoo. Mauning nag-share ta sa Word of God kay para ipakita sa inyo na ay gihatag, gitunol ang Ginoong everlasting life. Unsao man nato ni para ma-receive ang everlasting life? Okay? The
Luwaton. Ingana di ay. Ana ra kadali. Ingana ra kadali i-apply na siya dili kay okay na gidapat balik na mo dimo. I-apply na to. Ingani oh, mutuo ta Ginoo. Yes, mutuo ko kay Jesus. Pero kulang na. Gingon dira sa Santiago, bisan ang yawa nagatuo nga adunay isa ka Dios ug nagakurog sa kahadlok. Uy, nagatuo. Unsay kalayanan sa yawa ug sa tawo nga nituo lang nga wala sa binuhatan. Na pirmi na lang dai gihapon mamalikas, pirmi na lang gihapon manghilabot, mang nako, way kalainan sa yawa ug sa tuwa. Kaya mga, di ba, kita tanan tao mga makasasala. So kita tanan niya ma imperno. Ngani ni siya. Very good question. No, salamat kayo. Okay, kana. Anto dira sa unahan po. Mga anak, isulatan ko kamo ni ini aron dili na kamo magpakasala. Okay. Apan kun may makasala, may manlalaban kita nga si Hesus Kristo. Nga matarong siya maoy mga tubang sa amahan. Ako nakasala ko. Pero sa time na si Jesus Christ muduol ko sa iya, mapasaylo ako sa Lord. Kasala ko ron, Lord. Kasulti ko di maayo. Sailo ako. Ay, so kailangan nila pagkasala iya. Wala rin. Sorry, Lord. Pero ang kanang sorry, dili na... Dapat sincere. Sincere, God. Dapat every dapat... day, hindi mo unahan. Maayo, pasaylo. Nya, kanang pagpasaylo mang God, dili mang God ka mapasaylo kung wala mo'y relationship. Dapat heart to heart. Mani, giingon ka ron sa John 1:12, na sa tanan nga midawat og mituo kaniya gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Kay kung anak na ta sa Ginoo, sa time nga muduol ta kaniya, mapasaylo gyud atong sala pinaagi kay Jesus Christ. Kay kung bisan pa ang tao nga walay relationship sa Ginoo, pasaylo ako Lord nga balik na pud sa bisyo niya. Dili na siya matinuod na pasaylo. Ora ra pud ha? Sige, para sa... Ora ra pud na siya glaki ba pagka nang nagmakasala og magsorry, dapat baguhon dili kay sabon. Ako hangyo sa inyo no, magdili man ako matudlo tanan kay motaas man ang oras nya malangay tag samot pila ka years ta diri maglilingkuray kung magistoryahan na inyo ta sa pulong sa Ginoo. Basahan lang ang Bible. Kung nakay time sa pagbasa sa Facebook, mga dili mga binuang, mga TikTok na walay ayo, ano mga prank na dili pang Ginoo, para lang malingaw ka. Pero wala nimo nalingaw ang imuhang unod, pero ang imong espiritu karon ilayo sa Ginoo.